katotohanan sa usa ka awit. Good day mga ka-farmers. Mga kaon sa mananap. Sayang. Nga itong munggos. Medyo ito mga munggos karon na wangag-wangag. Yung dahon no. Okay man. Ngamote. Lima karon no kay ni isagbutan na nga itong kuan. Wala pa gin na tirahan ng iriyahan eh. Ikas pod na to natay munggos diri. Bangag tong munggos. Rotate device. Munggos na to. Ayay. Gitirahan ni Just ko ano. Medyo biraan sa insekto. Sabi pamahagyan ni ka. Gitirahan sa insekto. Wala ni. Fingers. Medyo gid siya ulod pod. Wala na chance ni. Sayang oh, nidagko na punta yung unod. Ano mo rago na chance. Wala na chance gid. So, yan naging kinabuhi sa mga farmers no. Doon na tayo mga kuwan diri oh. Mara gini nga bilin sa atong kuwan. Amot lang anig molusot ning pikas ng mga munggos. Mara dirahan po ni sa ulod. Bangag-bangag man. Bangag man ang atong kuwan. Itong lutya diri. Gabi man naman sa Tagalog ni. Excuse me po. Hindi po yung COVID. Ubo lang po yon. Wag ginatubo ang luya diri na. Patay yung luya. Sayang yung luya dito ah. Hindi na tumubo ang luya ko. Naluya po ang luya. Tanglad. Lemongrass. Yan. Good. Walang binggal na ito. Makakaon na tayo ni puhon. Unuron lang ng mga do ka buok ah. Ay, iwan ni tubo ang atong kuan diri. Atong saan ni? Ubi. So, nara mga kabasiyaw no. Init medyo sa init. Dugay ta kabalik diri ka kabasiyaw. Wa ta ka patay ang atong kuan mga kabasiyaw. Sayuti na to kabasiyaw no. Lima isa ibabaw kabasiyaw.
Punta diri. Magsilbi nga itong string beans. Patay itong string beans. Itong itanong diri. Sayang. Iulad siya. At mansion. Mga ako munggos diri. Oh. Yan. Yan mga pasiaw. Ano ko na yung balik ni? Wapo may ano yung kadakwan ulit. Ay. Why, Delilah? Before you Delilah anymore. Wala pa tayong viewers, no? Busy po ating mga... So, ayan. Wala pa tayong mga viewers dyan. Kasi, welcome to live. Chat remember. Ayan, no? Mga viewers natin, ayaw na nila makapanood sa ating mukha. Mukhang ayan. Hayaan mo sila na magtanong sa iyo.